Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Uy, naam na gilubong. Kinsa man nagilubong? Uy, ang pamilya nis mga ungo. Unsa? Pamilyas mga ungo? Kana sila? Oh, ang ilang katiguangan, mao ang gitawag og labing mangtas ining dapita. Wow! Timing! Oh, ha? Kuhaan ako sa video ha. Uy, tama. Saan na nimo? Di saan pa? Ako i-apil sa ko story. Ganahan magukuin nga classes content, mga ungo-ungo. Aswang! Mao ba? Na, kung mao na, malingag ka din sa amo. Kaya kailangan among minteryo na ay payagya sa ungo. Wow! Perfect! Pero, kaysa man yung pamilya ha? Kuwan ka ng mga altruso na sila. Kontra na sa among pamilya. Mao ba? Unsa kay ungo? Ikaw dyan eh. Mauna namin ni Mos Bahay, ha? Sige ikaw. Bay, kami nga basta ba ng interior ninyo eh? No, isa kay butangan ni Ugmo lang ang mga minteriyo, abay. Yabag. Kuan ba? Murag hilan ba? Ay kadlogod. Kaupa ni mo ang kaliwat sa ungo ning dapita. Di ko mangunay. Ah, kayabag yun ni mo bay. Uy, malas ka. Kay di masa kumahadlok og ungo. Bay, bisan tubuan pag kong tango. Di ka mahadlok nako. Di lagi. Kaon magay kog ungo. Do. Suwayan ka kanakog ungo, no? Kaon ka ko. Ayaw. Way unay, bay. Ah, mao na. Wa say unay bay. Dali na eh, mumaulit na ta. Ikaw dyan eh. Unsa man ka? Unsa may plano ni Mos imong yuta sa minteryo? Ako lang tingali ni una ning puyan gaw. Unsa? Mupuyo kas payag ni Lolo? Mo ni ang ibilin ako. Akong sundon. Mahimo man nga anhi ka unas bay. Pero tabangan ko nimo sa gastuhan din eh. Samtang di pa ni mahalin. Tanaw lang unya gaw. Bilibag na ako ni magaway. Believe it ko nimo. Wa man ka mo reklamo nga payag ra imong nasunod. Okay ra gaw eh. Maurasan na ang gustong ibili ni Lolo nako. Ay, pastila. Maayong adlaw ninyo diha mga dong. Uy, hala, ang kapitan. Kapitan, anong ni man eh? Uy, kapitan! May nga adlaw sab ni mo diha, Kap. Kuan, may tuyo unta ko ninyo, Johnny. Uy, na ako. Ako di ang imong tuyo, kapitan. Bahin sa unsa man na, Kap. Bahin ni sa trabaho sa imong apuhan, nga iyang nabiyaan. Ha? Trabaho? Unsa man na, Kap? Nahibaw man gyud mo no, nga siya si Lolo Pilo, mao ang caretaker sa minteryo nato. Oo. Nganom di, Kap. Nanugon man gud ang tiguwang, sa dihang nagluya-luya na siya. Uy, unsa man Unsa ang man? iyang gipanogon nimo, kapitan? Bitaw, Kap. Nagtugon lagi siya nga, kung mamatay na siya, mahimo bang si Johnny ang mupuli sa iyang trabaho? Tiglimpyo man di si Lolo sa minteryo, no? Oo, siya ang mag-atiman sa garden dito. Mag-check sa mga pansyon nga wa balong kaba o kawatan. Way problema, Kap. Sige ha, ikaw na ang akong ipuli sangan sa imong apuhan sa pagkasipulturiro sa minteryo. Kap. Sige, may problema. Seryoso ka nga.
musunod ka sa trabaho ni Lolo nga pagka sepulturero? Ganun day ikaw. Unsa may problema na? Nakabati ka, Mikmik. Magsepultureros dyan ni. Okay ra ka na. Nung di man nga, limpyo man ang trabaho ah. Di ka mauwaw dyan eh. Di mo gani ko mauwaw, manglabada gaw. Ang magkawat na bahinuon, og lubnganan ng akong atrasan. Basta trabahong limpyo, tira. Mao na sabay Johnny. Basta dunggan ang trabaho, tira! Tira. Oh. Hinoon, libre mong snacks kada doon ay lubong. kana. Na dihang sekreto. Uy, dyan eh. Kung saan may imong gibati karon human mo madawat ang giwarawara ni Lolo Pilo. Kuan gaw. Gaan kayo nga akong dughan. Huh? Mura kag kaluparon. Mao na. Uy, ayok pangunig pa rin ti kung makumpleto ng imong balhibos pako, ha? Ay kabalakay. Di ko mukaon og hunit na. Kalood ba yung pamation, oy? Nabahala na ba niya, oy? Hadlok ka na sa dinig ongos puldo. Ikaw na yabay. Di ka madlo. Daw niya na kung mahadlok ba yung ungo. Kung makakita na gid kog tao nga nausab ang naog na himong ungo. Anya, kanusa man ka magsugod sa imong pagkasepulturero? Ugma na. Pero karon ako nang adtuon ang payag ni Lolo sa minteryo. Uy, lapad pa sa dining iyong menteryo din hino? Oo, lapad yun. Kay bawa ka? Mahimo na kong palayason ang talang patay ining among menteryo. Unsa? Nga naman? Tungkol kay si Lulo nako, mo'y tag-iya ning maong menteryo nga iyang gidonate sa lungsod. Mao ba? Buta na ganing si Malolo. Oh, Uy, uy, hala. Hapit kit siya mahogs yun. mura mo kong nakaila na tawhana. Kuyawan ako. Uy, abi na kong masod na ako sa lungag expansion. Ang usan ako katiil na. Mao na diha bay. Iman ini. Kun mo anita sa minteryo, unsay akong kanang tumban ako, mo say tumbi, ha? Sige, ganaan ko na. Oy! Johnny Altroso! Dinduk pater. Dako naman yung apos ungo. Yan. Wa pa gyud ka mausab da, Dindo. Bad boy ra gyapon ka. Malimtan pang utang sa usa ka tawo. Nungka ang iyang pagkaungo. Wa kay ebidensya nga mikaon ko og tao, Dindo. Ang imong apuhan ang ebidensya nga mga ungo mo kaliwat. Bye-bye, kadiyot lang bay ha. Ay, anak, bye. Ako mo nang bye-bye. Indo. Ay, nalapangita gubot good. Pero kung, sige, kung mag-away kit mo, sige. Kuhaan ta mag-video ha. Lo video. Ma'am, ayuhag record mama. Kanang gwapo gid ko. Ikaw ba naghihapon si pobreng dato? Pobre nga nagpadato-dato. Wa ko'y mahimo kun dato kun tanahon bisan kun pobre ko, Dindo. Ang pait kanang bisan poston pagkagbulawan sa imong pagkadato, pero pobre gyapon kag naong. Mo na ipait. Inday, ayaw pag-apil-apil. Mikmik ko nga noy, dili inday. Abay, Mikmik, dali na. Di na tamutubay ang mga taong dato, pero pobre naong. Gagom ni katawhana ka? Hilas ka manulti. Dindo, di na ko batang gamay nga muhilak lang kon inyong daog-daogon sa una. Mura na ko binugha nga musukol na. Hilas! Uy! Basta ba? Ay, ko yung nagitukmot dito! Ma'am, kung gina siya nga dili makapanghilabot ako. Markahan ko ning adlaw ungo ka. Sige, markahi lang. Magpaabot na ko nimo din hisperderyo. Dingdo, dali na, uy! Bantay lang ka na kung tawala ka! Ano sa man bay? Atong tubayan? Ayaw, abay.
manungang tagpagwapuhay kay sa mangaway pa ta. No, di ba? Lagi. Dali na na. Mga tulad sa payag ni Lolo. May tanawon ko dito. Hala. Daghan na naguglawa-lawa ining payaga. Uy, wag naman ni maantimang payag ka. Murag yun tuod siya payag sa ungo, bay. Kay payag bitaw ni sa ungo. Chani? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!